Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14 bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, "Ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako." Juan 14 bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang ikatulong bahin sa paglakaw sa dalan ilalom sa gugma uban sa ikaunom nga sugo. Atong tapuson ang paghisgot sa ikaunom nga sugo nga babasa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 13. Nagkanayon, dili ka magpatay. Sa miaging programa, atong nahisgutan ang pagtuman niini nga sugo pinaagi sa paghatag og bili sa pagbati og salabutan sa tawo. Niini nga takna atong hisgutan ang paghatag og bili sa aspekto sa panglawas. Atong hinamduman nga ang ikaduhang dako nga sugo nga gisulti ni Jesus nga mabasa sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 39 nagkanayon, higugmaa ang imong silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kung ato kining hiusahon sa ikaunom nga sugo, ato kining masulti sa sama niini. Ayaw pagpatay sa imong isig ka tawo, sama sa wala nimo gipatay ang imong kaugalingon. Atong mapangutana, sa unsang paagi nga atong gipatay ang atong kaugalingon? Sa atong nahibaw-an, klaro kaayo nga ang paghikog usa ka pagpatay sa kaugalingon. Ug kitang tanan nasayod nga kana usa ka sala. Pero sa unsa pang paagi nga angay natong mahibaluan? Nagpahimangno kanato ang Dios pinaagi sa sulat ni Juan nga mabasa sa ikatulong Juan bersikulo 2. Nagkanayon, hinigugma, gipanghinaot ko nga magamauswagon unta ikaw sa tanang butang ug nga magmaayo ka sa panglawas, maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Dinhi ato masabtan nga ang kahimsog sa atong kinabuhi kinahanglan kumpleto. Dili lang kay ang pagbaton og lig-on nga pagtuo, pagbati og panghuna-huna. Lakip sa atong tagdon ang pagbaton sa panglawas. Isip pinayalan sa Dios niining atong lawas, ato kining ampingan pinaagi sa pagbaton og himsog nga pagkinabuhi o healthy lifestyle. Mulangkob ni ana ang insaktong panahon sa pagkatulog, insakto nga pag-ehersisyo, walay bisyo, pag-amping sa ginainom o ginakaon, o uban pang gikinahanglanon alang sa kaayuhan sa atong panglawas. Tungod sa gugma sa Dios, siya isip atong maglalalang, iya kitang gitagaan og kalanon alang kanato aron kita makabaton sa maayong panglawas. Kana mao ang mga bunga sa kahoy, gulay, lagotmon ug binhi. Mabasa kini sa Henesis kapitulo 2 ug 3. Human sa lunop, gitugutan sa Dios nga ang tao magakaon sa mananap. Mabasa kini sa Henesis kapitulo 9. Panahon sa kang Noah, nasayod sila kung hain ang mahimo og dili mahimong kanon nga mananap. Tungod kay nasayod sila hain sa mga mananap nga tagduha og tagpito nga mingsulod sa arka. Kana sila mao ang ilhana nila, isip maayong kanon og dili maayong kanon. Ug tungod sa gugma sa Dios kanato, iya kitang gitagaan og giya pinaagi sa duha ka ilhanan matag klase sa mananap nga mahimo natong kanon nga mabasa sa Leviticus kapitulo 11. Alang sa nagalakaw sa yuta o grupo sa mga mammals, kinahanglan nagapangusap og buak ang kuko. Alang sa nagapuyo sa tubig, kinahanglan adunay himbis ug kapay. Alang sa mga insekto o gagmay nga mga mananap, adunay paa nga ilokso ug pako nga ilupad. Alang sa grupo sa nagakamang o nagadahik ang tiyan sa yuta, tanan dili angay pagkakaunon. Ug alang sa mga langgam, ginganlan kini sumala silang matang. Ug diha sa ubang bahin sa balaang kasulatan,
Aduna siya'y giya alang sa atong pagainomon. Ang Dios nagapahimangno kanato nga maglikay sa ilimnong makahubog. Kun atong sabton, gihatag kini nga sugo sa Dios tungod sa iyang gugma ngadto sa iyang katawhan aron mabatnan nato ang himsog nga panglawas. Niadtong panahon na ang iyang katawhan mao ang mga Hudiyo. Ug tungod sa atong pakigdugtong sa kang Kristo, kita usab na nahimong iyang katawhan. Busa, kini nga mga sugo niya isip giya kanato sa pag-amping sa atong panglawas alang usab kanato. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong bantayan nga kita nagatuman nining ikaunom nga sugo nga dili ka magpatay. Sa paagi nga, wala kita nagadaot sa atong kaugalingon nga lawas sa hinay-hinay. Busa, atong ampingan ang atong panglawas. Ang Dios mao ang tag-iya niini tungod kay siya ang atong maglalalang ug siya usab ang nagatubos kanato. Isip piniyalan niya niining atong lawas. Atong sundon ang iyang mga pulong kung unsaon pag-amping niini. Ug siya nagapahimangno sa matag usa kanato isip iyahang mga katawhan. Kini mabasa sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ug 20. Nagkanayon, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo sa sulod ninyo ug nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios? Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. Imo bang giisip nga ikaw iya sa Dios? Gikinahanglan ang pag-amping nato sa atong panglawas tungod kay dili kita ang tag-iya niini. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios. Sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Sa Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.